Natigbas angol mga katropa sa gikainom. Sospetsado mitahan sa kapulisan sa lungsod sa Madridejos. Detalye sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni katropang June Cator. Live report. Yes, katropang Jerry, no, nabalhog karon sa silda sa kapulisan dito sa lungsod sa Madridejos. Kini usag ka 66 anyos nga lalaki humaniya tigbasa gamit ang sundang ang gikainom ni ining amigo nga 50 anyos dihang mitumaw ang ilang mainiton nga panaglali sa tulo sila pag-inom ni ining ilimdong makahubog alas 7:36 sa gabi dito sa Porok ng Barangay Kagwayan, Madridejos, Cebu. Ang gining suspect na ilhad nga si Generoso Caramelo Mansueto alias Rosing, 66 anyos binyo, walay trabaho samtang gining biktima mao si Romeo Agrabador Ilosorio, 56 anyos ulitaho, trabahante og poultry farm nga parehong residente sa nasgutang nga lugar. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nasayran nga nag-inom pagining duha og ilimdong magkahubog atol silang panag-inom, giingong mitumaw ang mainitong panaglali sining duha sa wa pa matino nga rason hinungdan nga gikuha sa suspetsado matud pa kining sundang nga gibitay duol sa bongbong dayong tigbas ngadto sa biktima. Giingong naundang ang gining ilang panag-away dihang miabot ang igsuon ning suspek ug giilog ang sundang. Pagresponde sa kapulisan nila pag naabtan kining biktima nga naglingkod sa yuta ug nagkadugo tungod sa samad tinigpasan hinungdan nga daling gidalang adto sa Bantayan District Hospital aron kini matambalan. Samtang kining suspek voluntaryo hinuong misurrender ngadto sa mga otoridad ug yandaman ni karuga kasong frustrated homicide. Mga katropa, yung kalimot pagtumarog sa Anton Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa nagay-usang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June Cator, XFM News. XFM report.